Pag-ampo alang sa pagbaton ug anak. Amahan nga manggiluy-on makagagahom nga way sama. Nagatahod ug nagasimba ko kanimo, akong buhing Dios. Akong magbubuhat, tinubdan sa tanang kaayo ug grasya. Nangamuyo ako kanimo Ginoo nga unta, kung itugot mo, kahatagan mo ako ug ang akong kapikas sa among gihandom nga mga anak. Nasayod ako nga kanimo walay imposible. Ug gidawat usab nako nga ikaw ang mas labaw na sayod sa tanan. Akong gihangyo amahan nga kung itugot mo, kahatagan mo kami og mga anak nga ligdong ug adunay pagtuo kanimo. Inubanan sa kalig-on ug himsog nga mga panglawas ug pangisip ug hinaot sa unahan mamahimo silang sumusunod kanimo. Ako usab gipangamuyo nga katagan mo kami ug maayong panglawas sa tanang higayon ug panalipdan kami sa tanang disgrasya ug kadaot. Palihog, ikapang among mga lawas. Ayuha kung aduna may mga diferensya nga mao'y rason sa di namo pagbaton og mga anak. Hatagi kami og kalig-on ug kahimsog aron mahitabo kini. Lugwaye ang among kinabuhi Ginoo. Gihandom ko nga sa umaabot magrasyahan kami sa among gihandom nga mga anak. Nga mahatagan usab namo og gugma o pagpangga nga puno sa pag-alima. Ug sa panahong mamahimo na kaming ginikanan, hatagan kami og giya aron magasunod kami sa dalan sa katarong. Diha sa pag-alima o pagpadako kanila. Ug unta, magpadayon kami sa pagtuo pagsunod sa imong pagbuot. Daghang salamat among buhing Dios. Amen.